diri ka mo banking? Diri ko mo bangking. Hala, oy, kalikuan ba, ana? Likoon mo lang. Maunang gunit tira, ma'am. Ha, nga no? Tungod kay mo bangking tang duha. Hoy, hoy, oh. Ay, bangking, babe. 1, 2, 5, 10, 8, 4. Wa naman ko'y kwarta ani bay. Asa man ko mangitag kwarta niya? Katog yung babae na kaingon ba o nga nung nahurot na akong ipantaguan na kwarta. Ipadiskarti pa ko sa ganahan. Ipalitan pa na ko siya chocolate, bulak. Unya igo raman niyang gidawat. Wa magisa na ako na ngayon og salamat. Grabe, wa pa ko niya sugta. Pag di na maayo niyang ginabuhat sa kuwa ba. Maayo siguro mamasahero na lang ko. Para na ako ipantobel sa akong motorsiklo. Katong bayana, kalimtan sa nako to karon. Pero, balikan rati kapuhon. Pasahero. Yawas, murag namingaw man rin dapita bay. Maayo siguro, mobalhin na lang ko sa unahan. Pasahero. Ano sa pa masiguro ko makasakay ani uy? Ganina na kay ko diri ba? Wa man gyapoy na masahiro ning agi diri dapita. Mas maayo pa siguro og ako na lang nimbaktason kay base naa sa unahan nag-atang ang mga sakyanan. Pasahero. Uy! Hala! Anong labi man yun ang ginadili? Ang nani kong mura-mura ng pati. Ang buto gano man wa ko kabalong. Basta dako ang Yawas! Kaprisko sa pasahero bay! Ha, doolon ta ka! Hi, ma'am! Musta kay ka, ma'am? Ay, putang ina mo, ginagawa mo. Yawas! Agkatuman na niya akong naibgan bay! Wag diri ka mo tagamtawhana ka ha. Karon ka. Ma'am! Ay, ma'am, sorry ma'am. Nagkadungan lang. Biglaan lang. Nagkadungag pitik nga itong duha kadughan. Ay, putang ina mo, ginagawa mo. Murad gyud ang ngayan. Dong, unsa ka tayo may isolte? Ay, ma'am, kanang ikaw na lay una ma'am. Maikog mo tani mo ma'am. Sus, uy, ikog pa. Unsa dong ba? Oh my God! Ma'am. Ikaw na lalagi una ma'am. Sunod ra ko ma'am. Sige. Pantay jud ka sa ako, aba. Dong, asa ka mo adto? Asa ko mo adto? Wa na idang storya. Mo adto ko sa imuha. Wow! Galing hugot ha. Ikaw ma'am, asa de ka mo adto ma'am? Ako? Muadto nimo. mauna ba ni kita forever? Ay nagbuhay Ay, na gusto ko putang ina mo, ginagawa mo. Patay kang bata ka! Dong, maayong na ka mo banking sa? Hala, oy, kita de ka ma'am? Oo, kita, uy, ganahan gali ko. Hala, uy, ulawa, ani, uy. Uy, ikaw ba? Ulaw-ulaw pa ka. Dong, pwede kumulantang nga mo banking ka? Ayay, murag nilikoy man. Kung sauna na isahan ko sa iya ha. Karon, dili na. Dong, unsa man, pakit-on ko nimo mo banking ka? Pakit-on, ma'am, oy, wa man na problema. Pero ma'am, layo para bang likoon diri ma'am, tapagid sa unahan. Na street tong dili pwede mo banking ka? Pwede man aning street mo banking ko, ma'am. Pero mas maayo ganahan nata sa likoon para makita nimo ang imong ganahan. Sige dong, atas likoon. Sige ma'am, sakay na ma'am. Karon ka. Okay ka tara ma'am? Okay na dong. Sige ma'am. Uy, dong, diri ka mo banking? Diri ko mo banking. Hala, uy, kalikuan ba, ana? Likoon mo lang. Maunang gunit tira ma'am. Ha, nga no? Tungod kay mo banking tang duha. Uy, Ay, banking babe. Ma'am. Aray ko! Buang-buang kang tawhana ka. Karon ka! Binuang.
ka ha? Di ay chinilas ay. Baho ah!